It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel. Sa gyapon higala, kalipay namo ang pagtagad sa inyong mga pangutana nga miabot dinhi sa ato nga studio sa Hope Channel South Philippines. Ato kanang gikalipay pag-ayo hinungdan nga sa matag karunya kining ato nga tulumanon sa kanunay inyong matagan og pagtagad diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan agi og pagpalapad og pagpaluag sa atong kahibalo diha sa balaan nga kasulatan. O ang inyong mga pangutana nga miabot dinhi uban sa pag-amping niana ato kanang gihatagan sa dagagaigo nga pagtagad aron kini mo resulta unya sa mga diskusyon gumikan sa inyong mga pangutana nga miabot diri. Busa standby kamo diha o kung unsa inyong mga buluhaton ini mga taknaa, andama inyong mga papel, ang inyong mga ballpen o bisan ang inyong mga Biblia aron nga sa patag-able o mataghatag nato sa mga teksto diri agi og tubag sa mga pangutana gikan kaninyo kini usab matala ninyo sa inyong personal nga mga files. Busa sa gihapon kauban ni nato nining taknaa si Pastor Edwin Golfan ang magahatag sa mga katinawan gikan sa balaang kasulatan gumikan sa inyong mga pangutana. Pastor, maayong pakiguban kanimo. Maayo nga adlaw sa tanan nato nga mga viewers na kaamgo mo nga lahi-lahi ang among personnel nga tabang sa atong pagtubag sa mga pangutana dinhi tungod kini sa availability sa panahon nga dunay mga lakaw ang pipila ka mga ministro ngadto sa kaumhan pagduaw sa katawhan sa Dios og kinsa ang available dinhi sa atong buhatan mauna siya nga ayaw mo kahibulong apan ang atong programa magapadayon ni kutob sa mahimo sa regular nga schedule. Availability sa personnel, muna mo kay bulong nga lain-lain ang mga dagway inyong makita. Sa pagkakaroon, kita na sad ang magkuyog o mayaw nga adlaw kaninyong tanan. You are so much welcome, Pastor Edwin. O lagi ato sab nga gipasabot ang atong mga viewers nga siguro kung kamo nakulangan sa panahon dinhi sa ato nga tulmanon, pangutana, Pastor, inyo lang ipabati dinhi kanamo ang inyong dakong handom nga kamo maduawan sa ato mga Hope Channel representatives aron sa madungangan ang gihandom ninyong panahon alang sa mas lapad pagyud nga pagtuon sa balaan nga kasulatan. Sa atong pagpadayon higala atong dawaton ang gahom makig-uban sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Magadako kita sa atong ulo. Salamat o Dios nini mga taknaa sa makausapa. May kahigayunan kami nga kami mapakaon sa katamis o kagamhanan sa pulong gikan sa balaang kasulatan. Kami tao ra o Dios apan kami nahimo nga nagmalipayon nga kabahin sa pagtubo sa among mga televiewers. Busa karon o Dios pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Amo gikalipay nga kami makig-uban sa among mga viewers uban sa ilang mga nindot nga mga pangutana nga hatagag pagtagad niining maong taknaa. Salamat nga imong presensya karon dinhi sa studio. Ingon man usab sa among mga viewers karon nga nakig-uban, mahimong presente ug among mabantayan kini nga imong presensya ug mahimong pakatamiso namo ang higayon nga kami nahiusa niini mga takna pinaagi sa imong balaang pulong. Kaya amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Okay, gala. So
daghan ang mga pangutana ng ato gyud sa kanunay ginapangining kamutan pinag-estabang sa Ginoo nga wala gyud mabahaw nga pangutana og ato na sa kanunay ginatiman ang ato gyud nga mga pangutana gikan sa pag-abot niini sa inyong mga text messages sa inyong cellphone o kininatala dayon dito sa atong mga in charge sa atong mga volunteers hinungdan nga karon karon ang mga linya o lista sa mga pangutana. Okay, gikan kang 4043. Matupan niya mayong gabi Pastor Golfan o Pastor Pitogo. Pastor, kanang akong pangutana walay kabalhinan o walay kabahin sa kaluwasan. Kanang daghan manggod nag-ingon sa ako pastor nga mag-adventista daw ko. Kay gusto man jud unta ko mag-SDA tungod sa akong na-notice, matud pa niya pastor, nga tinuod nga walay simbahan nga makaluwas, pero nagatuo ako sa SDA Church nga maoy simbahan nga nagatudlo aron maluwas. Pastor, tinuod ba ingon nila nga once ma-member sa Seventh-day Adventist Church, kailangan o kinahanglan maghatag og 10%. Pastor, sa pagkaron mango dili pa ko makahatag tungod kay ako usa ka underage og sa among pamilya ako lang gusto mag-SDA busa mao na nga nakababag sa akong huna-huna, Pastor. 4043. 4043. May gabi isab nimo diha. Kining imong pangutana tinuod na nga murag dili maapektahan ang imong kaluwasan ini. Ang imo pong giingon nga daghan manggod gaingon sa imo nga mag-SDA ka, ayaw gid in taon pagsalig sa usultis mga tao nimo kuno sa imong buhaton. Kung tao ka nga dunay conviction, imong kaugalingon nga pagtuon, imong kaugalingon nga conviction, kaugalingon imong relasyon sa Dios. Dili man kinigong pagdawat og pagtulunan, di ni magsilbig isalig nimo sa uban. So, munay akong una nga pagtagad sa imong ingon lang sa tao. Imong una nga komentaryo. Gusto ka mag-SDA tungod kay imong na-notice nga tinuod na walay simbahan makaluwas. Apan nagtuo ka ang SDA Church na ay simbahan nagtudlo aron maluwas. Tinuod na ang atong gipaningkamutan sa pagtuon ang mga dunay kalabutan sa kaluwasan. Kay mo nay katuyuan sa atong programa. Alang-alang maghimo ta ining programaha og dili naman lang tama usab sa atong pagginawi aron nga kahimut-an ta sa Dios. Pastor, tinuod ba nga once ma-member ka sa SDA kailangan maghatag og 10%? Alang sa imong kasayuran kanang imong gi-mention dinhi, ginganlan ni sa balaang kasulatan og tithing, ang paghalad ug ang pag-ikapulo nga mao ang usa ka pagtulon ani sa Biblia nga gipahinumdum kanato sa balaang kasulatan nga walay bisan unsang butang nga ni anato nga ato. Ang tag-iya gini ana ang Dios. Kay siya may tag-iya, gisalig ra man niya kanato, ato sa hinumduman higala nga ang atong pag-alagad sa Dios, relasyon kini nga atong bantayanan. Ang atong pagkakasaligan, ingon nga piniyalan. Tinugyanan. Ang atong relasyon sa Dios, siya'y tag-iya, kita pinayalan, kita tinugyanan. Sa ato pa dahil, Pastor Ed, ang tithing nga biblical, magkitaan, masuta nato sa balang kasulatan, wala na siya magtumbok og usa lang sa atong panahon karon, wala ni magtumbok og usa lang ka grupo o relihiyon. Ako sa ning klarohon niyang giingon nga once ma-member ka na sa SDA kinahanglan maghatag kag 10%. I do not remember that. I mean ako dugay-dugay namang gyud ko na SDA. Wa ako kadumdum nga gikailangan gipugos, gi-enforce na. It's a very personal relationship. Kung ikaw ni tahod sa kamatuoran nga ang Dios mo'y tag-iya, ikaw mo'y piniyalan, 10% sa imong income, hinumdumi, abot ang hisgutan sa Biblia. Income, sa ato pa abot na akay negosyo, ang imong ganansya, ilhon nimo nga ang naghatag ana ang Dios. Apan sa pag-ila nimo nga ang naghatag ang Dios, sa napulo ka buok nga gihatag sa Dios nimo, usara iyang gipangayog balik. Dili gyud siya unfair nga pagkatag-iya kay ang kita nga iyang piniyalan ihatag man sa ato ang labing daghan, ang labing dako, ang 90.
ang ato ra ang iyang gipangayo ang usa ka porsyento sa napulo, 10% sa 100. Nana sa Leviticus 27 verse 30 giangkon sa Dios nga iya ang ikapulo. Unsa may panginahanglan sa Dios ana kanang kwarta nga dato man siya. Na si buluhaton diri sa yuta. O ang gigamit niya sa iyang buhat diri sa yuta, ang salapi nga gipiyal sa niya sa iyang mga tao. Muna siya, kung wala kay abot, di ka mabalaka. Yung anong mabalaka man kapaghatag og 10% nga wala man kay abot. Bisan pag naa kay abot, kung ang imong abot gamay, nan gamay ang imong ikapulo. Kung ang imong dako, o ang imong abot dako sad ang imong ikapulo. Ang imong yung hinumduman mao nga sa iyang pagkatag-iya, wa niya ang kunatanan. Gihatag Ginoo niya kanimo ang labing dako, 90% imo na, iuli lang sa ako, ang 1% sa napulo kay gamito na sa buluhaton. Daghan magbuhat ang Dios diri sa yuta. Nya ang buhat sa Dios diri sa yuta, dunay pagpangwali, dunay pagsibya sa maayong balita, dunay pag-establisar og mga institusyon nga makaservis katawhan sa lain-lain nga paagi. Sama sa mga medical institution, mga educational institution, mga welfare services, unsa pa diha nga serbisyo alang sa buhat sa pagpangalagad kay mo man ang buluhaton sa diri sa yuta, kay mo man giingon niya sa Mateo 25. Ug unsay gibuhat nimo ngadto sa labing ubos sa akong mga igsuon, mausab na ang gibuhat nimo nga kanako. Mahimo tana nga pagigambit sa buhat, pinaagis pag-recognize nato sa pagkatag-iya sa Dios. So, gitagaan ka sa Dios, unsay gihatag niya nimo, ingon siya pagsulti, kanang abot karon sa imong pangabudlay. Imo ang 90% ni ana, gamiton sa buhat ang 10% ni ana. Dunay ubang tao nga nakasabot ni ana, gihimo nila na. Ang wala sad nakasabot, dili sad na sila. Kay wala man pinugsanay kay personal man nga relasyon paingon sa Dios. Imo ning relasyon ngadto niya. O giilan nimo siya, well and good. Ug wa pud nimo siya ilha, naapod na sa makita sa imong relasyon ngadto kaniya ug sa imong pagkinabuhi. So, kung minor di edad ka pa, wa pa kay trabaho, don't worry about tithing. Ayaw gyud sad pagsud ug bisan unsang pagtulon-an nga wa ka kasabot. Kung wa pa ka kasabot sa tithe, don't bother yourself about tithe. Apan kung natun-an na nimo nga biblically insakto ang pagtulon-an, dili sad maayo nga nakumbinsir ka na nga insakto apan dili nimo kinabuhian. Okay. So, tinaw kayo. Igsoon, no? Og ang ato nga handom nga kita magkidabuhi sumala sa atong nabatnan nga gitawag ka maturan. Gikan kang 6003, Pastor. Matod pa niya, Pastor, gusto ko o gitawag nga peace of mind pirmi. Sige manggod ko simba, pero murag gubot man gihapon, ako ang huna-huna. Unsa may angay nako buhaton, Pastor, o pray for me. Matod pa niya. Pagkadaghang teksto sa Biblia, nga kung isalig nato atong kaugalingon ngadto sa Dios, iya tanggamhan, tagaan ta niyag kalinaw sa atong hunahuna, tagaan ta niyag kahapsay sa atong relasyon ngadto sa atong isig katawo, hatagan ta niya ni anang kinabuhi kay sumala pa iyang giingon sa Juan, iyang ihatag kanato ang kalipay nga bug-os nga walay sukod. Sa ato pa kung tinuod tang nagsalig sa Dios, imposible nga pirmi lang tang problematic. Kaya ang tao nga dunay pagtuo sa Dios, naa sa Salmo 23 bersikulo 1 bitaw, nag-ingon ang bantog kaayo nga salmo, the Lord is my shepherd, I shall not want. Si Yuba o ang Dios mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Dili mabader ang imong nahuna kay ang tinuod nga anak sa Dios, kung naa siya problema, iluhod na niya. Inig human niya luhod, makasalig siya sa Dios. Ako kang taga agpipila ka verses aron nga naa kay ma-quote nga references. Psalm 162 verse 8. Ako ning pamasahon nimo ha kay nindot ka ining Salmo 62 bersikulo 8. Pipila lang ni ka text aron nga naa pug kay kadangpan. Salmo 62 bersikulo 8. Unsay giingon diri? Sumalig kamo kaniya sa tanan nga panahon, kamo nga katawhan. Ibubo ninyo ang inyong kasing-kasing sa atubangan niya. Ang Dios mao ang dalangpanan alang kanato. So naa kay suliran, may gihambin ka nga pagbati nga bugat, may problema ka, sama sa akong gisgutan ganina, He is only a prayer away. Imo ra gyud yang dalhon ang imong lulan nga nakahasol kanimo diha sa pagampo, tagaan ka sa Ginoo, sagaan nga pagbati. Proverbio 3:5 ug 6. Alang sa imong pag-take notes,
Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5-6, nag-ingon, sumalig ka kang hiyuba sa bugos mong kasing-kasing, ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimong mga dalan, ilha siya, ug siya magmando sa imong mga alagianan. So, kini nga mga saad, kini giingon nimo, sige man kog simba, pero murag gubot man gihapon akong una-una. Naani kanimo, ikaw ang nagdala sa imong kaugalingon. Kung isalig nimo ang imong problema sa Ginoo, imong iampo, unya imo siyang hatagag higayon nga tabangan kaniya, dili mahitabo nga iya kang hikawan sa pagtabang, pagpagaan sa imong pagbati. Apan kung i-insistir gisa nimong alimuot gyapon nimong hunahuna, wa poy mahimo ang Dios kay di man siya mopugos. Gamhanan siya pero di siya mopugos. Another text, Isaiah 26 versikulo 4. I hope imo ning gi-take notes kay pipilala ni mga teksto sa Biblia nga makatabang pagpagaan sa imong pagbati. 26 versikulo 4 sa Isaiah, sumalig kamo kang hiyubas walay katapusan, kay kang hiyuba bisan kang hiyuba sa ato pa sa Dios, anaa ang usa ka bato nga walay katapusan. So higala 6003, pagkat-on sa pagampo, pagkat-on sa pagsangpit sa ngalan sa Dios, pagkat-on sa pagsalig sa imong kinabuhi ngadto niya, pagkat-on sa pagduol kaniya sa panahon nga naa kay problema. And I want to tell you, God is not going to disappoint you. Kuan man guni nga butang, dili ni theory, practice ni. Kung imo ning kinabuhian, makaamgo ka nga tinuod ni. Apan kung imo laning dunggan ug ipalabay sa muagi diri speakers dunggan, ipalabay nga speakers, walay epekto ni nimo. Pero kung imo gining isuod sa buot, isuod sa kasing-kasing, musalig ka sa Ginoo, imposible nga dili kaniya hatagan sa pagtagad ug imposible nga dili mapagaan ang imong lulan kay semoy mo tabang nimong pas-an ana nga lulan. O ayaw gid pod og undang og simba. Kay ingon pa nimo sige mo kag simba. So manag-uban ang imong pagpadayon sa pagsimba o ang kinabuhi sa pagkamainampuon. And by the way, ang imong hangyo nga please pray for me, we will do that. Amo ning is sangpit sa Ginoo nga matabangan kaniya nga makabaton kag malinawon nga panghuna-huna ug gaan nga pagbati aron nga mawala na ang imong kahasol. Amon ang iapil sa pagampo. Unya sa before mahuman atong program. Okay. Okay. Gikan kang 4176. Matod pa niya, good evening pastor. Unsaon man pagsulbad sa usa ka palahubog nga muundang nagsugod ni siya o sa 18 years old pa siya sa edad, unya kung makainom, puwerte katabian. Ang alcoholism o sani sa mga seryoso kaayo nga suliran sa gingalan nato og substance addiction. Daghan man kaayo ang addiction. Dunay drug addiction, dunay nicotine addiction sa mga hinabako, doon na po'y alcohol addiction sa mga palahubog. Bisan unsa nga klase sa addiction, bisan pa kanang gingalan nato og pornography addiction. Mga tao ba nga nalamay na sa ilang kinabuhi ang kaluyahon. Ang ako ikasulti nimo, dili na sila makabuntog sa ilang kaugalingon. Luya naman, mao na nang giingon ni San Pablo sa Roma City versikulo 15. Nahibulong ko sa akong kaugalingon kay ang butang nga dili nako gusto himuon, nakaplagan man ako ng moy akong nahimo. Apan ang butang nga gusto na kong himuon, wa ko man hinuon mahimo. Apan ang iyang gi-describe sa maong musunod nga mga pasahe sa Roma City, ingon siya, kini tungod kay adunay sala nga nagalublob sa sulod nako. Di gina nimo malupig na nga kaluyahon. Kung imo na siyang, kung ikaw ra sa imong kaugalingon, ang musalig po sa imong kaugalingon, ako kang sultihan, mapildi ka sa imong kaluyahon. So unas tanan, ang alcoholic, ang palahubog, nagkinahanglan siya professional help. The medical doctor can help him, a psychologist can help him, ana nga paagi. Apan ako kang sultihan, wala na'y makalabaw sa tabang nga gikan sa Dios. Kay sa akong pagministeryo sulod sa kapina, ug hapit na maupat ka dekada, 38 anyos naman ang akong pagkaministro, ubay-ubay sad kog mga tao nga nakita nga bisag unsa pa nila kapag kalimin sa bisyo. Matawag ta sa biblical nga description, nagapos-gapos na sila pag-ayo sa maot nga kaluyahon nga di na gyud sila kabuhi pa. Apan gitabangan sila sa Dios the moment ilang gipiyal ang ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Diha tao nga akong gibautismuhan nga sumala pa sa asawa
buntag sayo pastor pagkaamgog buot ana ang pangita ana tuwa na. Unya wa pa masalop ang adlaw pastor ni ana nas balay kadaghan ako ana nagtrapo sa iyang sinuka diri sa lamisa diri sa among salog sa balay. Wa na siya panimuot akong guyuron paingon sa higdaanan. Naapoy panahon nga maayo dili pagyud siya wa pagyud siya nawadig panimuot apan maot ang iyang kinaiya nabunugan ko niya sa makadaghan. Pero pastor sultihan ko kao sukad nga siya nakadungog sa pulong sa Dios sa inyong wali. Amen. Nya mituo siya ang iyang kasing-kasing karon buot nga mudawat sa kaluwasan. Unya kadtong pagkabautismo nimo sa iya pastor naglayog pang iyang lawas mura siya gihilanat sa pagpaingon niya sa tubig. Pagkahabwa niya gikas tubig akong kinumduman ni pagkahabwa gid niya human sa bautismo ni isa siya sa iyang kamot nakadaog ang Dios sa ato pa gi-recognize niya nga dunay struggle sa iyang kahiladman bisan pa hangtod ngadto sa dito na mis tubig apan sa pagkahabwa gid niya giingon niya nakadaog ang Dios kay gibati niya katupon nga tao talagsaon pud to siyang eksperyensya kay wa man ko dili man kumon nga kasinatian nga human siya na bautismuhan nawa na pud ang iyahang gana. Gana sa ilim ng makahubog, gana sa kaluhan ni ini nga mao ang tabako, o gana sa bisan unsa nga nalupig siya ni ini kaniadto, gana sa pagkaon ni anang mga butang nga mao'y kinaham sa mga taong wa pa makabig. Apan karon nangawala sa nahuman siya na bautismuhi. Na dili pud tanan tao ingon anag eksperyensya kanama sa uban nga human na mabautismuhi naapagihapon ang layog sa kahiladman. Pero kining partikular nga akong gisulti ninyo, bugti po tingali ni sa Dios sa iyang pagtuo. Gituohan niya nga kung madawat na giniya ang Dios pinaagi sa santos nga bautismo, mahatag po diha kaniya ang gahom sa Espiritu sa Dios nga ma-overcome niya ang tanan niyang kaluyahon. O tinuod, nahimo niyang kasinatian. Gani, nahimo siyang panalangin siyang pamilya sa kahinangop siyang asawa. Munay nakanindot kung makamao ka motugyan sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Nahimo gid siyang tiunay nga gawas nun, pastor. Tinuod yun nga Sa diya nagawas nga nun. midawat siya kang Kristo, gawas nun gid siya. Wa natangtanggod ang tanang talikala. Tanang adiksyon. Nahubad ang tanang gapos. Libre na po si Mrs. sa mga kulata. Biliblis Mrs. Kulata mo na giingon sa Bible. And ye shall know the truth, and the truth will make you free. Pasayra nimo ang kamatuoran mo hatag kanimo kagawasan. Muno punay katumanan sa giingon ni Ginoong Hesus sa Lucas kapitulo 4 pag-quote niya sa Isayas nga mianhi si Kristo aron sa paghatag kagawasan sa mga nangaulipon. Ang gud ipasabot ana naulipon ka nas bisyo, naulipon ka nas maot nga kinaiya, mutungha na gani si Kristo sa imong kinabuhi, magawas nung gika, mahatagan gid kag kagawasan gikan anang nagulipon kanimo nga maot nga paginawi. Munay gahom sa Dios, pastor. Naadiha ang katamis sa kinabuhi higala sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw kung si Kristo tinuod nga miokupar sa atong kinabuhi. Amen. O ang ato lang sa diha nga ang pulong ato mahibalag, no? Ug ban sa paghago sa babang mga tawo niini makasulod si Kristo sa atong kinabuhi pinaagi sa gahom sa balang espiritu magalihok kini diha kanimo o dunay saad sa dakong kagawasan sa tanang Sa lang bisyo. gyud kabutang, ayaw kalimot nga ikaw sa imong kaugalingon di gi ka makalupig ni anang mga bisyoha. Kay ulipon ka naman sama sa akong naisgutan, mura ka man na og na gapos-gapos Gapos na na nga giga. wa nagipaagi nga makalingkawas pa ka ni anang naggapos-gapos kanimo or nakadinahan ka na nga wa nagi ka napusasan ka na nga wa ka nagi kagawasan kay naulipon ka na ni ana nga kaluyahon. Ang bugtong makatabang nimo gahom sa Dios. Mahimo na nimong kasinatian kung imong itugyan imong kaugalingon ngadto niya kay mao man punay liabi sa imong pusas matangtang ang imong talikala munay makaputol sa imong gapos gahom sa Dios. Okay, so daghan patag pwede itambag kanimo higala, no? Og ni apay daghan pangutana din nga atong hatagan sa pagtagad. Gikan kang 8746. Na si pangutana din ni pastor asa ning simbahan. Gusto ko matod pa niya mag new life. Kay libog akong ulo, sige ko gunahuna sa akong mga kontra. Gusto ko nila patyon. Dili ang iya gusto nako sila patyon. Gusto nako sila patyon. Ang iyang word nga gigamit gusto nako sila patyon sa ato pa
sa pagkakaroon 8746 naa sa imong kasing-kasing Ang ang kontra. kasilag o pagdumot. Ako kang sultihan, mintras tanto nga maghambin ka sa ingon anak nga pagbati, dili makabaton og kalinaw imong hunahuna. Matulog ka, murag mangagot ang imong apapangig. Murag magsiyok ang imong hunahuna. Kay wala pa man kakakaton sa pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Kay kung itugyan nimo imong kaugalingon ngadto sa Dios, kabaton ba kag kalinaw? Kay ang kinabuhing Kristohanon nag-ingon sa Mateo 5 bersikulo 44. Ang kinabuhing Kristohanon dili man na mudumot. Okay. Na sa Mateo 5, ako ning gisgutan sa imo ang pagtulon-an nga gitudlo ni Ginoong Hesus nga kung makinabuhian tani, mao gini tinuod. Ingon siya sa Mateo 5:44, kamo nakadungong na nga giingon higugmaa ang imong silingan ug dumti ang imong kaaway. Apan bersikulo 44. Apan magaingon ako kaninyo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga magalutos kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga anaas langit, kay siya nagpasubang siyang adlaw sa ibabaw sa dautan ug sa ibabaw sa mga maayo, nagpadala siya ulan ngadto sa matarong ug sa mga dili matarong. Ug imong basahon ang bersikulo prior to that, Mateo 5 gyapon, diri bersikulo 27, nakadungog kamo sa giingon, ayaw pagpanapaw, apan sultihan ko kamo bisan kinsang magtan-aw gubay unya makaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya, sulod siyang kasing-kasing. Unya naapoy giingon diri kon ang imong tungod kining giingon sa Dios nga nakadungog kamo ang kumon mani nga nahibaw-an nato. Nga sa ato ang higugmao nato ang ato rang higala. Ang kalaban, dumtan og magkita, magsambunot. Tamnan di Apan kawayan. giisgutan diri sa bersikulo 43, 44, apan magaingon ako kaninyo, higugma hinuon ang inyong kaaway og pag-ampo kamo alang kanila nga mga nagalutos kaninyo. Kung tinuod gi kang Kristohanon, di gi kamo hambin og pagdumot sa imong isig katao. Ayaw gamitan ang imong nauna nga gusto nako sila patyon. Kay giingon gani diri, bisan sa huna pa lang nimo naa kanay pagdumot. Nakasala ka na sa sugo nga nag-ingon ayaw pagpanapaw. Pagpatay. Muna nga delikado ng imong pagbati. Akong itambag nimo, ampui, sangpita ang Dios. Tabangi ko Ginoo nga mawa ning akong kaligutgot og pagdumot. Mawala ning akong kalagot sa akong kaaway. Pulihi ko ni aning kasing-kasing nga giingon nimo sa Biblia nga makakaton ko paghigugma sa akong isig katao. Kaya nag-ingon po si San Pablo, kung higugmaon nimo ang imong isig katao sa ingon nga paagi, mura kag nagbutang og baga siyang alimpatakan. Ngano man, nagbuhat siya dautan nimo, inay nga balusan nimo maot, gibalusan nimo hinuon siya maayo. Mahasol ang iyang tanlag. Murag ang buti pasabot ana makaingon nganong ako man tong gihilabtan nga maayo man to siya nako. Mura kibalik kag nagtungtong og baga sa iyang tanlag. Sa ingon nga paagi, imo siyang nadaog sa maayo. Ang iyang dautan na daog nimog maayo mo na itambag sa Biblia. Mo na angayan natong sundon. Okay, so usa po na sa imong mahitabo sa imong kinabuhi higala nga nagbag-o na ka sa imong kinabuhi. Higala nagakatamis sa ato nga mga paghisgot, may kalabot sa mga pangutana nga midangat dinhi sa ato nga studio og mobalik kita unya sa hunaan sa pipila ka mga pasundaya gikan dinhi sa ato studio. Standby. To me, the joy, which money cannot buy. Lee and very hospitable, and most of all, big part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays. Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Salamat higala sa inyong pagpabilin sa pagsudong gihapon ining atong tulumanon pangutana pastor o gabot namo ipaybalo sa atong mga viewers
nga gikan sunod semana ang ato nga tulumanon pangutana pastor ato na siyang matan-aw sa atong telebisyon matag Martes o Huwebes. No, mao ra gyapon nga takna alas 6 hangtod sa alas 7. So TTH no, Martes o Huwebes sunod semana. Mga kaigsunan og palihog og pahibalo sab sa inyohang mga higala nga ato na ning gibalhin gikan sa Lunes og Miyerkules sunod semana Martes na og Huwebes ang atong tulumanon pangutana pastor. Okay, gikan kang 0326 adunay tawo nga walay pugong-pugong mogasto nag-anam hinuon kadato og adunay tawo nga halos dili mogasto nag-anam hinuon kakabos. Nag-cite siya og teksto pastor sa Proverbs 11:24. Unsay imong pagsabot ani mayong gabi sa tanan? Self-explanatory ang atong tawag ining bersikulo ha. Self-explanatory gani sa ato pa sa teksto mismo masabtan nimo ang iyang buti pasabot. Diri nga version kay kining imong gingalag panultihon dito man sa Deuterocanon nga Bible, tuning Mayong Balita Bible which is a modern translation. Kining karaan nga translation, maura gyapon nga punto apan ang pinulungan varied gamay. Akong basahon sa imong Proverbs 11. Ako lang ning basahon ang duha ka text 24 ug 25. Adunay nagasabulak ug nagadugang pagayod. Adunay nagatipig nga labi pa kaysa gikinahanglan apan kini nagadugang hinuon sa kawaladon. Ang kalag nga mahinatagon mahimong matambok ug kadtong nagabisibis pagabisibisan usab sa iyang kaugalingon. Akong gisgutan ni ganinang self-explanatory. By the way, usa sa nindot kaayo nga practice kung ma-develop tani sa atong pagkakristohanon mao ang pagbaton og lain-lain nga version sa Bible. Kaya ang usa ka teksto kung bisan labi na gyud sa English nga daghan na kaayog version, more than 30 versions naman ning English Bible. Usahay ang di kay nimo masabtan sa usa ka version, makuha nimo ang iyang explanation dito sa laing version. Pananglitan kining imong gi-quote karon sa Maayong Balita Bible. Sumala sa nasuwat panultihon 11:24, Proverbs man na, proverbio sa karaan nga Bible. Ang gisulti diha sa Maayong Balita Bible, dunay tawo nga walay pugong-pugong mugasto nag-anam hinuon kadato. Dunay tawo nga halos dili mugasto nag-anam hinuon kakabos. Kung imong tan-awon ni nga version nga akong gibasa sa imo ang karaan nga translation, ang nagsabulak ug nagdugang pagayon sa ato pa samtang naghatag siya sa uban, nag-anam no og kadaghan. Di ba tinuod man ang naay giingon sa karaan nato nga pinulungan? It is better to give than to receive. The more you give, the more you receive. Kana karaan gasabuag. Karaan man na nga mga pinulungan, pero kita mismo nga nakaagi ni ana, nakaamgo nga tinuod gina. I mean, ako lang di na ko maniglayo sa pag-mention og sanglitanan. Si Mrs. nako, I mean, one of the persons nga akong nakita hilabihan ka hingatag. Akong pasabutan ang hingatag. Sayon bitaw sa iya ang pagtunol ngadto sa uban ug unsay iyang ikatunol. Hilabihan sayo na. Sa makadaghan humaniyag panghatag bisan unsay iyang mahatag bisan sa material nga butang or sa paninapi kutob sa iyang matabang. Sa makadaghan mouli na siya dito sa balay nga moingon pagsulti nga naunsa ba po kudal nga human ako hatag aning butang ngadto sa lain naaman hinuon naabot sa ako nga nadugangan pa hinuon. Wadam ha. Wadam, I mean wala man na siya nang hatag kay aron makadawat. Kay ang iyang gihatagan nalipay ra man nga nakadawat. Apan somewhere else dili gikan sa nang iyang gihatagan. Naana po'y gihatag niya nga, labaw pa kay sa iyang nahatag. Munang, iyanan ng experience. Pirmi ko na nang madungog niya. Kaya ako man pong nakita, nasaksihan mo po na ako nga, pagkawag yun niya, pugong-pugong, muhatag yun. Apan sa makadaghan, makita niya nga, ang iyang hinatagan, malabuan yun sa iyang nadawat. Munang tinuod nang giingon sa English. The more you give, the more you receive. Maupo na ang kahulugan ni ining Proverbs 11:24. Nagabisibis, kanang nagbisibis. Mura man naggunit kag pitcher, ang tubig nagagas gay kanimo. So, posible pastor dinhi ani nga version sa pag-ingon nga ang taong walay pugong-pugong sa paggasto. Posible nga dili sa iyang kaugalingon nga
personal nga gagastos siya, gagastos siguro siya sa uban. Kanang pulo nga walay pugong-pugong nga mogasto, ang kahulugan gyud ana ang taong mahinatagon. Sa to pa, wa niya pugni sa iyang kaugalingon ang iyang nadawat. Iya ha hinuong gi hatag. Mo na naapoy taw kanta sa in English kanta sa kabataan, love is something if you give them away. Peace is something if you give them away. Joy is something if you give them away. Sa ato pa, taguan lang nimo sa imong galingon. Kay sa chorus ana nga awit, it's just like a magic penny. Sa ato pa murag kanang magic nga sinsiyo. Hold it tight and you won't have any. Imo noon ang pugnan, wa ginuong kay mabatnan. Give it, lend it, share it, it will come right back to you. Muna ang awit. Imo nang ihatag, imo nang ipahulam, imo nang ibahin, ipahat nimo nang adsuban, mubalik ra na nimo mo na ang sentimentos mong awit. So, tinuod gina siya. Kung nag-agi ka pagkamahinatagon, literally, Diyos nun kag dili, maka-experience ka nga ang imong pagkamanggihatagon, gitugbang ang gina nga kanunay kasad nga nagdawat. Apaan? Tugbang sab ni ana. Kung ikaw pud taong hakog, bisag unsaon nimo pugong ni anang naas imo, makit-an nimo nga muragi nagmawa nga sa pinulungan pa ni Hagio, sa Hagio 2, versikulo 7, mura kag nagsud sa sudlanan nga buslot. Sa ato pa, gitipigan nimo ang imong nadawat, kitaguan nimo, wa gid nimo ipahat sa uban. Murag buslot. Pagkaamgo pa nimo, wa na diha. Mura kag nagsud sa sudlanan nga buslot. Muna'y kahulugan ni ining teksto nga atong gibasa. So, ang prinsipal nga gitudlo niini sa ato sa Bible, yano kaayo. Ayaw pag hinakog. Pag manggihatagon, pag matinabangon. Kay kung ma-develop ni nimo ingon nga imong kinaiya, mahimo kang panalangin ngadto sa uban, ug di gisad ka pasagdan niya nga naghatag nimo nga mao gyud ang Dios. Kaysa lain pa nga pinulungan, pikas kamot mudawat, pikas kamot na hatag. Kay kung pikas kamot mudawat, wa gi hatag-hatag, bulang og baya ka. Ug sa sudlanan pa na, puno ka na daan, ang ipuno sa imo, wa pa ginimo ibahin, mulang og baya ka. Pero kung ang imong sudlanan, sigig awas ang gripo. Inig sud, pirmi ng labas. Muna prinsipyo sa tadyaw. Muna prinsipyo sa tadyaw. Kung dili na nimo ipagawas, mulang og na, hangtod nga magsuka na ang makainom. Makadaot na mastiyan. Pero kanang nag-agas diha nimo, ingon nga sudlanan, ipaagas po nimo sa gribo aron makabahin ka nga tus uban, pastilan, presko kanunay ang supply sa imong panudlanan. Pagkanindot. Nindot yun. Tinuod yun na. Okay, so higala salamat kayo sa imong pangutana kay ang imong pangutana nahimong tamis nga katinawan kanatong tanan ini mga taknaa. Matod pa din ni Pastor lain na pod nga pangutana. Aw siya maghihapon ng utana niini. Matod pa niya ang 9 ka planeta tinuod nga si Jesus Christ ang nagbuhat niini. Kay sa Genesis 1:1 ang iyang gibuhat kay ang langit ug ang yuta ug ang mga butang sulod niini. Kung siya nagbuhat na abay mabasa sa Bible. 0326. So, particular siya sa ang imo nabasa sa Genesis 1:1 ang kasaysayan na sa atong kalibutan. Pero daghang kaig pasahe sa Biblia nga dili kinirang atong kalibutan ang gibuhat niya. Daghan siya gibuhat ang tanan nga mga dili lamang ang siyam ka planeta because siyam ka planeta ang ato ra po nang nahibaw-an nga solar system nato sa elementary science nato. Solar system gani ang siyam ra na ka planets nga naglibot sa atong kaugalingong adlaw. Kay kanang solar system ang adlaw man na gilibutan sa mga planeta. Ang mga scientists nagsulti nato nga kada usa ang mga bituon nga atong makita sa langit equivalent na sa atong adlaw. Sa palibot kibali ni ana doon na po yung mga heavenly bodies sama sa atong planeta nga mao ang kalibutan, ang Venus, ang Earth, ang Mercury, ang Jupiter, Saturn ug uban pang nahibaw-an nato sa solar system. But this solar system is only a little, very little gamay ra kaining tipik sa lapad kayong universo. Ang universo consist na siya sa daghan kaayo nga mga constellation. Kanang mga constellation ang pundok na sa daghan kaayong kabituunan nga gilibutan po sa daghan kaayong mga planeta. Ginganlan na siya mga ang universe na siya. Dili na nimo masukod sa
dagan-dagan sa kilometro o sa mileage. Wala na. Ang sukod niya na light years na millions of light years. Mo nang giingon nilang universe itself is infinite. Walay kinutuban, walay sinugdanan. It's like eternity itself. It's like a description of God Himself who is eternal. Ang buti pasabot ini, ang Dios dili Dios lang sa siyam ka planeta. Dili Dios lang ining kalibutana. Dios siya sa tibok universo. Ngayo kag teksto, Salmo kapitulo 33, versikulo 5 ug 6. Ako ning ihatag sa imo ha. Ang una nga teksto, Salmo 33, versikulo 5 ug 6. Nag-ingon diri, pinaagis pulong ni Jehova na buhat ang mga langit. Ang imong gisayt kaganina, ang Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Gisugin lang ta ka ang kasaysayan na sa atong kalibutan, ang Henesis 1:1. Pero Salmo 33 bersikulo 6, pinaagis pulong ni Jehova na buhat ang mga langit. Gawas na iniining atong kaugalingon diri na apay daghan. Heavens. Ug ang tanan nga panon nila pinaagis gininhawa siyang baba. Panon nila ang sulod sa universo, ang sulod sa kalangitan. Bersikulo 7. Gitigom niya ingon sa usa ka pinundok ang mga tubig sa dagat, gibutang niya ang mga kahiladman sulod sa mga dapa. Ang point din mauning ang Bible nag-ingon, by the word of the Lord were the heavens made, and all the host of them by the breath of His mouth. Pinaagis gahom sa iyang pulong, nabutho ang universo. Another text akong i-share nimo. Mabasa nimo sa Salmo 8, versikulo 3 o 4. Salmo 8, 3 o 4 nag-ingon, sa magpalandong ako sa imong mga langit. Dili lagi ni kay ang ato lang. Sa buhat sa imong mga tudlo, unsa man ang buhat sa imong mga tudlo, ang bulan ug ang mga bituon nga imong gimbutan. Unya gitan-aw nako ang kaugalingon bersikulo 4. Unsa ba ang tawo nga ikaw matinagdanon man kaniya? Ug ang anak sa tawo nga ikaw nagduaw man kaniya? Sa ato pa, Ginoo pagkagamay ra man gid nako. Nganong gitagad man ko nimo nga pagkadaghan anang dagko nimong gibuhat. Ang adlaw, ang bituon ug ang tanang kabituonan nga makita sa kalangitan, sa kadaghan anak nganong imo pa man kong gitagad. Munang expression kay bali na ni David nga pagkagrabe kay kadako sa gugma sa Dios nga pagka-insignificant niya nga pagkatao sa pagkadaghan sa tagdunon sa Dios nganong gihigugma pa man siya. Tanaw ni David sa hugalingon tulpok ra gyud. Oo nga, ato man ang leksyon sa atong kaugalingon sa katibukan sa universo nga gi-create sa Dios, nahigugma pagyud siya nato. Naaga ni awit nga nag-ingon, how big is God? How big and wide His vast domain. He's big enough to rule this mighty universe, yet He is small enough to live within my heart. Di ba nindot kay nga pinulungan sa in English? Pagkadako niya nga kinatibukan sa universo, iya na nang nataran. Apan pagkagamay niya, nga mupuyo siya sulod sa akong kasing-kasing. Sambingay na nga pinulungan, apan ingon ana ang paghigugma sa Dios nimo ug nako. Just one more verse. Okay. Salmo 19, versikulo 1. Ini salmo daghanig pinulungan diri nga makapahingang ha sa tao bitaw. Ang pagkanindot sa description ni David sa atong pagkabinuhat sa Dios. Ingon diri sa Salmo 119, versikulo 1, ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios ug ang hawan, ang space, nagapadayag sa buhat sa iyang mga kamot. So everything, dili lang ang langit ug yuta, dili lang ang siyang kaplaneta, ilalom sa palibot sa atong adlaw ang gitawag tag solar system, but the whole universe itself is God's creation, including you. Ug ikaw magihimong tumong sa iyang gugma. Amen. Ginoo magpanalangin nimo. Okay, so wala manganli ang 9 ka planeta sa Biblia apan tataw masabot nato magkaigsunan kanang 9 gamay ra gid kay na pagkalapad o pagkawalay kinutuban ang tibuok universo o ang sentro ni anang paglalang mao ikaw higala. Amen. Amen. Okay, so gikan kang 1865, Pastor, unsay relasyon sa mga Jews kung Hudiyo o sa mga Seventh-day Adventist? Ang mga Seventh-day Adventist, mga Hudiyo ba o Jews? Or ang mga Jews, mga SDA ba? Palihog daw explain, Pastor. Ug mo yung kag Jewish people, parehara na sa mo yung kag Filipino people, American people, Chinese people. Jews are description of the citizens of Israel. Mga sakop Citizen. sa nasod sa Hudiyo, sa Huda,
sa Israel kana karong nag-away dito sa Middle East batok sa Gaza nga iya sa mga Palestino. So Jewish people ang ngalan nila. Kita Pilipino ta. Ang Amerika nga ang mga tao nagpuyo sa Amerika, Amerikano sila. So Jewish is a term for the Jewish people, mga tao nagpuyo sila. Ang SDA, religious organization na. Religious organization nga nagtuo unas tanan nga ang adlawng igpapahulay, ang adlawng ikapito, timailhan sa atong pag-ila sa pagkamaglalang sa Dios. Seventh-day Sabbath, kay gihatag man sa Dios ang adlawng igpapahulay aron mahinumdum ta nga siya maglalalang nato. Ug kanang word nga Adventist, mga tao nang nanaghulat sa pagbalik ni Jesus. Munang kombinasyon na sa duha ka doktrina ining pagtulun-an. So, religious organization ng SDA, Jewish citizens of Israel. Umuingon ka nga, ang Jews SDA ba? No. Walay Ang relasyon. SDA Jews ba? No. Apan, may gituuhan ang Hudiyo nga sama sa gituuhan sa SDA or may gituuhan ang SDA nga sama sa gituuhan sa Hudiyo. Pananglitan, ang Hudiyo nagtuo nga ang adlong ipapahulay pag-ilas pagka maglalalang sa Dios. Gituuhan po na sa Seventh-day Adventist. Ang Hudiyo nagtuo nga mahugaw ang mga butang nga gidili kibali sa Bible nga dili ang ngayan natong isource ginhawa. Ang SDA nagtuo sab ni ana. So munay similarities ra sa Jews o sa SDA. Pero are Jews SDA? No, naay mga SDA nga Jews. Ug naapoy mga Jews nga SDA. Muna ako isulti nimo. Napoy mga Jews nga Amerikano. Naapoy Jews nga Amerikano, naapoy Jews nga Russian. Kaya ang Jews nakatag naman na sila katong gingalag diaspora. So dunay Russian Jew, dunay Ethiopian Jew nga gingalan og Falasya, dunay Polish Jew taga Poland, dunay American Jew, dunay German Jew nga gi-annihilate ni Hitler sa panahon sa gubat kaniadto, etc. But Jewish people are simply people who come from the Jewish state. We call now Israel. Okay. SDA are believers in the Seventh-day Sabbath and the Advent of Christ. Muna, kami na. Ang Hope Channel na. Okay. Gikan kang 8785. Pastor, usa ko ka mag-aawit sa usa ka born again nga simbahan. Ako usa sa inyong mga viewers, matod pa niya. Unta tagaan ninyo higayon ang akong pangutana, Pastor. Ngano man nga nakasinati man kita og kusog nga bagyo pareha sa Yolanda. Nasuko ba ang Ginoo kanato busa gipasinati taniya og kusog nga bagyo? Og imong mahinumduman ang gingalan sa Biblia og the signs of the last days chapter ang Mateo 24. Naasad ni mabasa po nimo ni sa Pinadayag Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 3. Ug sa uban pang pasahe sa Bible, Jeremias Kapitulo 30. Kanang mga kalamidad nga nahitabo sa atong kalibutan, tinuod na ang usa na kailhanan nga wala na kaagwanta ang Dios sa kadautan sa kalibutan. Pareha sa giingon sa Genesis Kapitulo 6, versikulo 5 nga dili makiglayog ang Espiritu sa Dios aron nga kanunay lang niyang alam-alaman ang tao. Naay panahon nga moabot ra nga ang iyang pagpailob kibali yang sukdanan moawas na. Mulugwa kibali na, mutugot siyang mahitabo ang mga daotang hitabo. Pagpahinomdum sa mga tao nga may gahom siya. Nga ug nakalimot mo niya, pwede mo niyang pukawon. Muna usana ka ilhanan. Apan sa laing bahin sad, ang lain pod nga dagway ni ining mga katalagman, mga katuyuan kini sa kaaway sa Dios. Aron nga ang tao mubiya sa Dios. Mabasa na nimo sa sa Job Kapitulo 1. Sa kaagi ni Job, makita nato nga ang katalagman iya ni Satanas. Kaya kung basahon nimong Job Kapitulo 2, versikulo 7, ako ning ipakita nimo nga teksto ha. Job 2, versikulo 7. Makita nimo nga kana diing mga ingon ana nga mga kalamidad o mga pagsulay dili na gikan sa Dios. Akong basahon ha. Job Kapitulo 2, versikulo 7. Busa milakaw si Satanas gikan sa tubangan ni Hiuba o gihampak si Job o mga hubag nga mahapdos gikan sa lapalapas iyang tiil hangtod sa alimpulos. Kung basahon nimo ang istorya sa ibabaw ana, dili kay kinirang lawas ni Job ang gihampak ni Satanas. Apil ang iyang kabtangan, apil ang iyang pamilya, apil ang iyang mga mananap, apil ang iyang mga tao, giigo sa mga makatilingala kaayo nga katalagman, nagsunod-sunod na, makita nimo sa Job Kapitulo 1. Apan nahitabo na sa panahon nga gihagit sa yawa ang Dios.
Kay niingon manggod ang Dios sa conversation nila ni Satanas nga na kasuroy di ka dito si yuta. Nakita nimo si Job nga akong pinalanggang anak dito. Maayo ka in tao, nag-alagad gid siya nako. Ingon ni Satanas sa iya, akin sagoy di mo alagad nimo nga ang imong gihimo kang Job panalangin nga panalangin nga panalangin raman pulos raman. Ako po'y panalangin. Banos kong pag-alagad nimo kay maayo man tanan imong gihatag. Sulay ra nagtangtang ng panalangin imong ipanghatag niya. Tan-awon ta ka di ba di man na mo alagad nimo. Ingon ang Ginoo, hala. Tagaan ta kag higayon, ipamatuod nako nga mawala ng iyahang butang. So si Satanas, Pastor, kanunay gyud, doon nagisi akusasyon sa tao. Doon ay akusasyon sa tao, doon na po'y akusasyon sa Dios. Makita man nato nga maot yun siyang motibo. Kay ang akong punto ini mauni. Tanang kadaot nga nahitabo sa ato, dili ang Dios na, ang yawa na, nga naghatag ana, masakit ka, mga balatian, mga katalagman. Iyan na sa yawa. Naman na sa Biblia. Apan, paagi na sa Dios. Usa? Pahinomdom nga naa siya. Ug musalig ta niya, mabalik iyang panalangin, mabawi ra. Apan kung sayawa nga part, mahitabo na, mawad-an kag pasalig. Apan salamat sa Dios nga sama nining mga Yolanda nga nahitabo sa ato, masindong, mapablo. Sumala sa mga balita sa radyo sa TV, labing daghan sa mga tao nga nisamot hinuon pagkarelihiyoso human sa mga katalagman. Sa ato pa, wala malupig. Ug sa kaagi pa ni Job, na humana lang niya ang tanang pagsulay sa bersikulo 22 sa kapitulo 1. Basahan ninyo. Bersikulo 21 ug 22 sa Job, kapitulo 1. Ug miingon siya. Gikan sa bersikulo 20 ha, Job 1:20 hangtod 21. Ug unya si Job mitindog, gigisi niya ang iyang bisti, gialutan niya ang iyang ulo, mihapa siya siyuta og misimba. Ug miingon siya, bersikulo 21, ako hubo nga mibula sa tiyan sa akong inahan, ug hubo sab kong pauli dito. Si Jehova mihatag, ug si Jehova mikuha, bulahan ang ngalan ni Jehova. Niining tanan, si Job wala makasala, wala sab niya butang-butangi si Jehova binuang. Sa ato pa, wala niya ibalik ang pasangil sa Ginoo. Iyahang gidawat ang kamatuoran nga pagsulay rato alang niya, ug wala siya mobiya sa pag-alagad. Munang ang balos niya, ug basahon nimong tumoy sa libro ni Job, gibalik sa Dios ang panalangin nga labaw pa kay sa wa pa siya maabti atong mga pagsulay nga gihatag sa panuway nga mao sa Satanas. Okay, so nindot higala no nga ato masabtan nga ang Ginoo ang iyang interes sa alang kanato mao nga kita pahinumduman while ang kaaway ang iyang interes nga kita mawala diha mapukan kita diha sa iyahang pag-alagad. Mao ra man gina pastor ang kasinatian din his kalibutan. In fact, sa imong giingon sa Yolanda, makita nimo ang nasod sa kinatibuk-an nag-ampo gid noon sa Ginoo regardless of unsay religious nga affiliation sa kadaghanan. Pero makita nato nga ang tibuok nasod atong panahon na. Naamanggit sa uban nga mawad-an na hinuon og pagsalig tungod sa mga pagsulay, tungod sa mga katalagman. Resulta gid na sa paningkamot po sa yawa. Naaragid gihapon. Maka-score po siya. Ang duha ka pwersa nga nagalihok higala sa kalibutan, makit-an gid nimo ang mga epekto ni ana. Apan dalaygon ang Dios nga hantod nini mga panahona mi pasulabi paggihapon ang atong pagsalig sa Ginoo. Amen. Agi og pagpukaw kanato sa pag-ingon nga ni arako. Ni arako. Higala, wala tayo igong panahon sa pagpadayon sa unahan, apan among isaad kaninyo ang nabilin nga mga pipila ka pangutana ato kining unahon sa mosunod natong panag-uban. Hinumdumi nga sa sunod semana, Martes na ninyo makit-an ang tulumanon pangutana pastor og sa Huwebes. Mao ra gihapon nga mga orasan sa aton tagsa-tagsa mga Pinoyanan. Sa atong pagtapos sigala magahimo kita sa pag-ampo kauban ni Pastor Edwin. Alang sa atong kaigsuonan nga nakigduyog nining atong 777 International Fellowship of Prayer, atong iduko ang atong mga ulo, lakip sa atong mga viewers. Amahan namo nga balaan, dako kaayong among kalipay, nga niining milabay nga usa ka takna. Sa makausa pa, among naablihan ang imong pulong. Ang balaang kasulatan, din adunay daghang lamdag sa among nalibog nga mapanghuna-huna. Adunay daghang tambag nga among gikinahanglan. Adunay daghang badlong nga gipahinumdum kanamo, maingon man mga pagtulunan nga makamatuto kanamo sa dalan sa pagkamatarong. Salamat kaayo ni ining tanan. Ni ay pipila nimo ka mga anak
nga may pinasahi nga suliran, nga nag-request nga sila magpaampo. Duawa sila sa ilang mga sirkumstansya, sa ilang mga panimalay. Sila nga naay mga balatian, sila nga mukuha og mga examination sa pipila ka adlaw gikan karon, ihatag kanila ang kalampusan aron nga makaambit sab sila sa ilang bahin niining kaumhan sa pagpangalagad sa katawhan ug kanimo. Nasabtan namo nga kun unsay among mahimo sa among isig katawo, gi-count day na nimo amahan nga nahimo pud namo kanimo. Busa tabangi kami nga magmanggihatagon, magmanggiluyon, magmapinasayloon, magmatinahuron. Kay kun mahimo namo kini sa among isig katawo, amo man day ikaw gipasidunggan pinaagin ini. Giampusab namo kining imong mga anak nga maikagon kaayong nagasunod niini nga tulumanon. Ayaw sila pasagdi, ihatag kanila ang tinaw sa ilang pagsabot aron nga ang pulong ilang nadunggan ila sa makinabuhian. Ilabi na ang nagkinahanglan sa kausaban sa ilang kinabuhi nga dili unta sila malimin sa kaluyahon ug maulipon sa bisyo kun dili pinaagis imong gahom makadaog sila batok niining tanan ug makakinabuhing gawasnon diha sa pagkinabuhi nga mahimong panalangin ngadtos uban. Among giampo ang imong pagpanalangin sab niini nga programa maingon man ang Hope Channel nga nahimo kining usa ka alternatibo nga istasyon nga dili lamang maghatag og advertisement og kalingawan kundi magdala sa kalab-as sa pulong sa Dios nga mahimong tinapay sa kinabuhi kalan-on alang sa walay katapusan nga kalipay sa mga taong nangandam sa pagsunod sa gingharian sa langit. Ubani kami hangtod sa sunod sibya ang imong grasyag panalangin maanaa ka namong tanan among giampo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Gusto ka ba nga madasig sa mga tinuod nga istorya sa kinabuhi? Grabe ka, manglalait bitaw, mga bad words isay sa imuha, pero grabe smile yapon. Actually, pagkita na ako sa butang nangawala na, I realized nga dili day ako'y tag-iya. Ug paligunon pa ang imong pagtuo diha sa Ginoo. So dili ta angay mabalaka. That we have a great and powerful God. Tanawa ang mga kasinatian nga nagpamatuod nga ikaw ug ako giampingan sa labaw makagagahom. You have to make sure nga ang imong life mahimong kahayag sa kalibutan. Have your trust and confidence in God. Ayaw palabya ang higayon. At tangi karong umaabot primero. Faith at Work. Dinhi lamang sa inyong Positive TV. Hope Channel.